Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson with BISAYA Explanation. I'm Teacher Maya o muli ang akong paansiran ninyo karon. Unsa kaha ang pangutana ani? Sige ating i-check. While makita sa answer nga naghisgot ni asa sila padulong. Pero wala maghisgot sa time. So obviously dili when ang pangutana ani, where. Karon ang pangutana na pud nako, unsaon nato pag-construct og when and where questions. Manang lahig porma ang verb sa question anya. Lahi pud ang porma sa verb sa answer. Sa answer traveled, sa question did travel. Nga naman ni. Ingani ni siya. Kung kintahay natay na ilhan nga niadto sa lugar, parehaanin they traveled to somewhere nang kahibaw nga travel sila pero wala makahibaw kung asa kay maybe wala ka paminaw o wala ka klaro kung giingon ka sa atuka. Nya gusto tong mahibaw asa sila ni adto so construct the question nga magsugod sa where. Kaning where mao ni ang substitute sa name of place nga wala nato mahibaw kani. Question word na siya kay unknown pa nato. At aton nga ipauna kay mauta naman ta. Pero unsa kay sumpay ani? Sakto ba nga mauta na tag where they traveled? Dili. Basta ang atong question word wala mauta na about sa subject, dili pwede nga ang atong verb walay helping verb. See, ang traveled nagsolo ra siya, walay helping verb. Kinahanglan ni nato butang og helping verb. Kay dili man subject ang unknown. Pero unsa ang helping verb nga atong gamiton? Simple lang, tan-awon nato kung unsa ang tense sa verb. Kani nga verb simple past tense ni siya. So basta simple past tense, did ang helping verb ana niya. Kunya ang main verb nga travel base form na lang. Dili na ta mo gamit sa past form sa travel kay ang did nagpakita na siya nga past form ni. So sakto na kaha kung moingon tag where they did travel. Di gihapon. Kay kung mangutana ta, ang subject dapat ibutang sa tunga sa helping verb sa main verb. So, ani dapat ang iyahang forma. Where did they travel? Ani gihapon ang pamaagi kung simple present ang verb. Mugamit gihapon tag helping verb ug ipatunga gihapon ang subject sa helping verb ug main verb. Pero, unsa ang helping verb nga atong gamiton? Basta simple present ang tense sa pangutana, ang helping verb ana do or does. Do kung plural ang subject, niya does kung singular. Pero kung dili simple present or simple past ang tense sa pangutana, unsa man ang mahimong helping verb o main verb? Pareha ani nga present continuous. Gamiton lang nato ang helping verb sa present continuous nga verb ug ang main verb pud niya kung unsa ang forma ani. Pareha ani are traveling. Where are they traveling? Ingani gihapon sa uban pang tense basta naa na helping verb. Ug mora pud ni ang steps nga buhaton kung mangutana pud ta about sa time. Busa. Ipauna gihapon ang when nga question word. Mag-una ang question word nga when sundan sa helping verb, dayon ang subject, dayon ang main verb. Did ang helping verb kung simple past tense. Parisa nig base form na main verb. Do or does ang helping verb kung simple present, nya parisan pud og base form nga main verb. Dinhi gamit ang does kay singular man ang subject. Pero kung naa nay helping verb daan ang tense sa verb nga gamiton, wala na iuspon sa forma nga verb inig maghimong question. Basta timan ilang jud kung mangutana ta, pero dili kung kinsa or kung unsa ang subject. Kung mangutana ta about sa laing parts sa sentence, object ba, asa ba, kanusa ba, ang verb ana sa atong question butangan jud helping verb. Ug mo to ang grammar knowledge nga akong ika-share sa inyo karon. Kung naka-learn o giganahan mo nga video lesson, please i-share po din sa uban aron maka-learn po sila. Please kung like, subscribe, or follow para updated mo sa mga videos nga i-share pa na ako po. Daghan jud kayong salamat. Have an amazing day!